Kasama si Taytero'y araw-araw kwento, tawanan, kumpleto, parang tropa lang sa bahay. Balita at good vibes, hatid sa inyo ni Tayteroy. Sa umaga hanggang gabi, laging kasama sa biyahe. Balita at good vibes, sabayan mo na. Sumigaw tayo, DYKN Online Radio. Kasama si Tayteroy, isang click lang magkakampi na linya ng buhay mo. Binabasa niya, may problema, may sagot siya, iasaran, may pag-asa. Balita at good vibes, hatid sa inyo ni Tayteroy. Oh yeah, sa umaga hanggang gabi, lagi kasama sa biyahe. You're tuned into DYKN Online Radio News, your digital pulse on the stories that matter. From breaking headlines to deep dive feature, we bring the world to your speakers 24/7. Stay informed, stay connected, and stay ahead. This is DYKN Online Radio, where the news never sleeps. Now streaming live. Maayong hapon, may gabi, maayong buntag kanatong tanan, kutob lang mga higalas maabot sa atong panag-uban karon. Kumusta ang atong kagabion mga kaigsuonan? Adlaw day karon mga higalang Martes. Martes ang mga higala, 2000 Abril 14. 2026 na. Kumusta man atong mga gimbuhaton mga kaigsuonan, labi na mga higalas tibok adlaw. Tibok adlaw na to mga higala nga mga kalihukan sa usa ka adlaw ting init. Grabing inita mga kaigsuonan karon mga adlaw. Perte inita mga higala, unya init pud mga higala ang kinini ang nahitabo mga higala nga pag-abli. Pag-abli mga higala sa gisugdan ng mga higala ang kinini ang sa House of Representatives. Ang kinini ang pag-impeach ni Vice Presidente Sara Duterte mga kaigsuonan. Kumusta man ang atong mga kalikupan? Kumusta ang atong mga kaigsuonan, mga higalang mga driver? Kumusta man atong mga kaigsuonan, mga higalang mga driver, mga tricycle, mga nagkadaiyang mag-drive mga kaigsuonan. Kumusta mga tong mangingisda karon mga higala, murag tinglawig na ron mga higala kay alas 8:35 naman. Mo na mga higalang tinglawig nila mga higala kada gabi. Labi na mga higala kanani ang daghang kubit mga kaigsuonan. Mo na mga higala nga perting ninduta gyud kayo niya, daghang kay salamat mga higala. Ang ato day mga kaigsuonan karon mga higalang nagmata pa. Ang atong mga kaigsuonan karon mga higala nga nanikay sikay. Ang uban mga higala nagmaniho pa mga higala para silang panudan ugma pohon. Ang mga higala natong wala pa itog, labi na mga higalas mga naga-duty karon mga higala. Kaparihan natong higalang panggabi mantalain na pud nga oras mga higala. Nagkadaiya lang oras na to mga kaigsuonan. Oy, may pagwiwi sa atong Madam Konsehal diha mga higalas konsolasyon nga nagwiwi kanato wa pagyud na tuog ni mga kaigsuonan. Ato ni mga higalang supporter mga higala gikan kaniadto hantod karon mga kaigsuonan. Kumusta Ma'am Cons Gisa Hara? Mayong pagwiwi ninyo may gabi, labi na ni Boss John.
maayong pagwiwi mga higalas triple X mga kaigsuonan. Kumusta man atong mga kuan atong mga kalihukan? Karon mga higala kay Abril na, no, kada iya na mga higala pero uban ron nag-andam na mga higala karong umaabot, no, karong umaabot mga kaigsuonang sunod buwan, no, kay sunod buwan mga kaigsuonan murag tingpista na po ng mga higala dito sa Bohol. No, mo na mga higala nga basta Mayo kuno higalig sugod sa Mayo mga kaigalaan, dito na maglinya na mga higala inig tungtong yun ng Mayo 1. Ay tungtong mahigalas Mayo 1 wa na sigurado na mga kaigsuonan nga buwa na pod og magsinaw na pod ang atong mga simod. Magsinaw mga higalang mga simod na tungod sa lamian kaayong mga sudan. Labi na mga higala ka ng mga humba bitos Bohol nga piting dagkuan ng upad gidakon. Askan lamia mga higala usap-usapon mga kaigsuonan unya human yarokan mga higala hata-hata. Ay kumusta ang atong mga kaigsuonan na taxi driver ng mga higala nga ato po na nagawi-wi po na nato mga higalas tong programa. Kay ganahan nila mo kasikas mga kaigsuonan. Mayong pagwiwi ni Brian sa Tingasin tay mayong gabi da mga untag ginamos ray sudan. Askang lamian naman ng ginamos nga sudan. Oy. Una imo to nang duhig-duhigan bitaw gamay nga kinini ang mantika. Askang lamian naman kinayan, maara nindutan na maging adlaw mo na kung sudan yan. O kana bitaw nga duhig-duhigan mga kaigsuonan o kanang anakay labi nagmantikas baboy nya butangan nimo kanang unas ginamos sa stilan. Pastila naman yun mga kaigsuonan haskan lamian naman yun ana. Karong mga orasa mga higala kung karong mga adlaw uy natay gi kuan ganiha. So aluoy ka tumahigalang 17 anyos in town nakalas. Nakalas in town mga kaigsuonan katong usa ka motorcycle katong driver mga higala nga adunay angkas nga estudyante, no, nga didto mga higalas may sa kuan sa may Salinas Drive ato mga kaigsuonan ganiha mga higala, no, nga nabanggaan mga taon mga higala ambulance, no, DOE gyud mga higala o undaspat, no, looy kayo bata pa, no, na estudyante in town to nga misungag mga higala misungag, no, nagsinungagay mga higalang motorsiklo o kinini ang ambulance. Askan looya mga higala o daspat gyud mga higala onya matud pa sa atong nawiwian nga balita mga kaigsuonan sa online, no, atong nakitaan dito mga higala nga critical pod mga higalang kahimtang, no, sa usa ka rider sa driver mga higala nga diin maoy gisakyan atong babay mga higalang estudyante nga nakalas gyud diha dayon mga kaigsuonan. Maadto gani ko sa Bohol tay pagda niyag isag hiwa nga humba. paborito raw ng madam, paborito ng Ma'am Combs. Mayong pagwiwi ni Sammy Dakol. Mayong gabi diha, good evening diha kuya. No, shout out sa Usamis City, Misamis Occidental. Oy, mayo pagwiwi diha sa Usamis. Diha ko sa Usamis Sir Sammy nga taon-taon na tuwa kabalik ta diha. No, mga kuno sa year to mga kaigsuonan murag 2022. Monoy last na to nga suroy diha. Diha ta mga higala sa may kuta bitaw Sir Sammy. Diha ta kuta mga higala nga nay plaza na naladiha nga makuno nay suruyanan mga kaigsuonan sa mga adunay mga partner mga higalang managhigugma. No, diha ta mga higalang daghanag kuanda nay mga kanyon gipang butang. Oy, daghan salamat mga higala sa aton 30,000 live viewers karong gabi una. Kusmusta in taon mong tanan mga 30,000.
may pagwiwi usab sa atong classmate nga gwapo kayo sa nga tanan. Diha mga higala nanukad sa Hilongos, Leyte mga kaigsuonan. Atong higala, atong buutan o gaambungan kayo mga kaigsuonan nga si shout out diha tay Brad Pitt TV. May pagwiwi da Brad Pitt TV. Ato na mga higalang kaubanan po dito mga higala sa Lalawigas, Leyte. Particular na mga higala da Silongos, no? Mayo nga pagwiwi ninyong tanan. May pagwiwi o gawa pa rin mo nga tuog ng mga tawhana. Una karon mga gabion na mga kaigsonan sa tong kasikas kagabion mga higala. Agikan pa intawon ta mga higala may responde ta mga kaigsonan, no, sa nahitabo mga higalang sunog mga higala nga ganiha mga higada pasado alas 6 ning kagabion dito mga higala sa lungsod Minglanilla. Ato mga higalang na responduhan dito mga kaigsonan, mga usa to mga higala ka kanini ang usa mga higala ka siyap mga higala sa sakyanan, no, ang nasunog kaganihang pasado alas 6 mga higala dito mga higala sa Purok Rosas across Rosco mga higala nga mi katap mi ulbong sunog mga kaigsuonan diya sa Purok Rosas sa Linaw, Minglanilla. Sa atong pagpahinabi mga higala sa usas mga hipi sa Mitcom nga si Sir Glenn, nadawat mga higala sa Kaman Center mga kaigsuonan alas 6:30 ang taknas kahaponon karong buwana Abril 14, 2026. Mo to mga higala nga dali may responde mga higalang sakop sa kanani ang Bureau of Fire sa mga higala diha sa lungsod Minglanilla og lakip na mga higala ang mga silingan nga lungsod sa Minglanilla. Labi na mga higala kay boundary man no, boundary man mga higala nga nahitabuan, no. Das may linaw mga higala Minglanilla, boundary kini mga higala sa Lina sa Minglanilla ug sa Talisay. O dali ra kayo mga higala na apular ang kayo o matod pa mga higala sa atong na hinabi nga mga katawhan dito sa lugar. Adunay mi ulbo mga higala o hikalit lang mga higala. Dali ra kayo mga higala na ugdaw mga higalang mga sakyanan, no, nga nakaparada mga higala sa sud sa shop, no, tungod kay shop man na unya dohonay mga tiner, no, adunay mga tiner mga higala mga pintal, no, ana nga area mga kaigsuonan. Mao na mga higala dali mikatap no maayo gani mga higala guys sa ato nga pagsusi dito kaganiha wala mga higala na appeal in town kadtong light materials ng mga balay. Kadunay mga sikit pod mga higala nga mga panamalay. Mayo kay dali ra pod mga higala mga responde ang mga kabumbiruhan. Nagkadaiya mga kabumbiruhan mga higalang mi tabang mga higala og paog pasirits mga sa kayo nga mi ulbo dito sa lugar. Happy birthday sa pinsan ko Glyza Mia Dacol from Pagadian City, Zamboanga Zamboanga del Sur mga higala. Mayo may sa ulog sa adlaw na tawhan. Happy birthday sa mga naga-birthday karon. Daghang salamat sa mga naga-birthday. Mayong pagwiwis na nag-birthday. O niya may pagwiwi ni Madam Julian Popular Biscara. Shout out Waikyold, maayong gabi O daghang salamat na binas Biscara Graphics sa inyong mga sa ilang gihatag mga higalang sponsor, no, sa atong nindot kayong kamisin mga kaigsuonan. Nindot kayo atong kamisin mga higala. Ara nindot ang mga higala. Ayaw pagwiwi din yung tanan dia. Biscara Graphics and Print Shop. Mao ta mong higal to na istorya mga higala ang usa sa mga ang hippie mga higala sa Mitcom mga higala nga Sir Glenn ato mga higalang eksklusibong na hinabi kaganiha. Yung mga katawhan mga higalang mga
mga sakop sa Mitcom. Iya na yung mga higalang gi butang sa pwesto diin didto mga higala. Nahitabo ang sunog sa lugar. No, gi kuan nila gimanduan day nilang mga sakyanan nga sa pag maniho. No, kay aron nga dili kayo mga higala magtapok, no, sa lugar kay dol-duol ra pong highway mga kaigsuonan. Ato nawiwian po dito na exclusive po ta dito mga higalang nakakuha sa area. Paspas na kita mga higalang DYKN online radio nakaabot sa area mga kaigsuonan. Ada may pagwiwi ni Judith mga higala sa to mga higala to wiwion be. Judith Pipito mayong gabi dia Sir Tay Tiroy may pagwiwi. Ona ni Sister Bikay Humalon Bilyalon pa shout out Bilyalon family sa taga Kalambua. Asam ni Kalambua? Asam ni dapitan ni Kalambua? Ani shout out na Rosie Taladua Dakol from Usami City, Zamboanga del Sur, Usami City, Misamis Occidental. Pagwiwi din yung tanan ha sa mga nagwiwi ka na tong tanan dire. No, unya napay lain mga kaigsonan og ni Inday Guapa Jubilant Ondango may pagwiwi in town Inday pagkagwapa ra man sa taot Kuya Junji Balduisa amping ka always. Daghang salamat mga higalas mga pangindahay. Mo na mga kaigsonan unya mao lagi na kinini ang purpida daghan kay mga nahitabo karon mga kaigsuonan. Muna looy kito mahigala o gatupod sa may Mandawi mga kaigsuonan nga magtiayon in town to mga higalang nakalas. No nga nadumbulan mga higala atong dako kaayo nga container van. Unya Sister Bikay Jimenez Bilyalon. Kuan ay San Remigio. Taga San Remigio di ay. So muna na mga higala nga karon mga kaigsuonan sa kamahal mga higala sa atong gasolina mga higala nga mo gyud na mga higala nag-una na ato mga higala gawa sa bugas. Ang kining usa po ni mga higala nga kinini ang atong mga pagkaon. No, pagkaon na to lakip na mga higala kini yung bugas mga kaigsuonan kay kini kitang mga Pinoy kitang mga Pinoy na mga upaw lang tagdi kakaong bugas aning kalakiha. Kini magyong bugas humay mo ginay atong kalanon matag adlaw. Bisa pag mo isnak-isnak ka mga higalang pan pero lami gyud ikaon mga higalang bugas. Bugas humay mga higalang nilungag. Di po ng bugas mga higalang hilaw kay makabitok man mga higala. Anya Ilyamia Benzi Say Arcilo. Salamat kay pagwiwi. Shout out watching from Jilin Enterprises. Ay salamat kayo sa Jilin Enterprises ayong pagwiwi, no? May pagwiwi Arzelo. Si Ma'am Ilin din may pagwiwi diha Ma'am Ilin ha. Salamat kayo niya Sami Dakol Looy Kuya na bangga sa rural. Alam mo uban na po diha na bangga po sa rural di ay ha. Looy kayo kuya na bangga sa rural Dipolo ganiha alas 4 sa hapon. Uy, askang kuana sa depot. Uy, daghan na kayo mga kaigsuonan. Perting daghana hasta po day mga higalas Dipolog mga higala na po day nahitabo ka ganiha. O ganiha mga higala pero pida makaingon ta nga abi kay karon ang kalsada magud mga higala. Mingaw-mingaw og maayo. Mingaw karon mga higala tungod aning kini laging kining gubat mga higala didto nasod mga higalas gawas nasod. Ilog mga higalas bukog. Ilog mga higalas bukog murag mga iring. Mo ni hinungdan mo higala nga ang kalsada perti mingawa. Mingaw ang kalsada mo higala mo nang magpaturatoy mga kaigsuonan o pagpadagan po ning atong mga kaigsuonan. Mura pod mga higala kininiang na unsay bay gidalian nila nagdali ba sila mga higalang mutoy-od ilang mga tiil. Niya shout out here watching from Jilin Enterprises. Karon mi ayong pagwiwi. Muna mga kaigsuonan nga hinahinay tabisan og kinini ang gamay ra mga higalang mga sakyanan nga nagdagan karon mga higala sa ato mga publikong mga publikong mga kalsada mga kaigsuonan.
hinahinay po taon tao kinini ang kuan ay hinahinay po ta pagpadagan sa atong mga sakyanan. O kadto mga higala dito sa Mandawi, mga higala kay laliman ka magtiayon gud mga kaigsuonan. No, magtiayon gud mga higala mo nakalas. Shout out ni Ann Aranio. Shout out naman po sir, watching from Libertad, Misamis Oriental. Ay, salamat kayo taga Misamis Oriental. May pagwiwi diha ninyo inda Ma'am Ann Aranio. Shout out kuya. Ha? Natalog na akong papa si Edgar Dacol from Pagadian City, Zamboanga del Sur. May pagwiwi sa papa ni papa ni Sammy. Nga si Sir Edgar mga higala. Natug pero naka kuan in town ay naka mata. Nakamata in town mga higalas pagsaba-saba ni Taytiroy diri mga higalas DYKN online radio mga higala. Ang online radio sa masa mo. Amo to mga higala nga atong nasubay kaganiha. Amo lagi to mga higala nga na ulbo mga higalang dili mo dali ang kayo mga higala kaulbo nga dagka mga chemicals, mga pintal sa sakyanan. Mao may gilamoy mga higalas kayo kaganihan niya sa akong nakita dito mga higala. No, dihagoy pipila ka mga sakyanan ang nagparada dito nga naugdaw. Pero matod pa ni Sir Glenn mga higala nga atong nahinabi mga higalas DYKN kaganiha mga higala human sa pagresponde na to. No, ang uban nga mga naka-parking dito nga sakyanan na dali mga higala ga pagawas aron di ma-apil sa pag sangkigoy mga higala sa kayo. Na mga kaigsuonan nga maginahinay lang ta, no? Maginahinay lang ta mga kaigsuonan og pa-drive. Ikaw Ma'am Ann Aranio, pag hinahinay pud ta no mag-drive kag motor. Basta kay motor diha, labi na imong motor kanang EDB or Aerox or Inmax baron imong mga motor diha. Ma'am Ann, base nag pahinahinay lang pud may pay mag-drive tag kinini ang kariton. Rumatod pa nila mga kaigsuonan ba nga bisan unsaon pa kuno nimo amping mga higala kung ang imong kaubas kalsada nga nagsunod nimo og di gani nagsugat mo dili pod mag-amping mga kaigsuonan mao ra kuno istorya ha. Para nako mga kaigsuonan murag marang-arang ra gyud na mag-amping ka. Pagpahina lang gyud kag dagan layo ra pud ka. Layo-layo na po ka mga higalas dautan nga mga elementong nagdagan anang kalsada. Muna mga kaigsuonan nga ubay-ubay ang kantong magtiayon mga kaigsuonan nga dito mga higalas Mandawi sila yung duruha mga higala no. So pagkaluoy in town napasok in town dito napasok in town mga higalas 10 wheelers nga nagkarga container van. Askang looya mga higala kay ang kamagwangan atong anak nila mga higala. No, naanas 19 edad na matod pa mga higalas interview mga higala nga dili lang usa siya mo eskwela karong able kay tungod mga higala siya usa maoy mga mahimong ginikanan sa iyahang unom ka mga magsuon. Sang looya mga higala unya matod pa sa nakuha na to mga higalang impormasyon nga kadtong magtiayon trabahante to mga higala ang amahan o kinini ang furniture no kana mamuhatay kuno mga higalag mga lingkuranan. Niya kini po kunong asawa murag na sa usa sa mga bikiri mga higala. Na mauna gikan sila mga higala sa gawas sa ilang balay palit mga higalag sudan. Kay para mga higalang itimo-timo po din taon nga ipares po nila silang pagkaon. Unsa bang mga kaigsuonan nga kalit man mga higalang nadumbol man sila mga higala o napusok no napasok mga higalas dako kayong truck. Boy hinungdan mga kaigsuonan sa ilang hinahinay sa ilang hinahinay nga nakalas ang ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Subo kay mga higala ang palandongon no nga ginana mga kaigsuonan nga pamilya gyud mga higala no magtiayon gyud mga kaigsuonan. Unya kuya pwede mo greet kuya family Taladua from Tudela, Misamis Occidental.
May pagwiwis mga taga Taladua, Tudela, Misamis. May pagwiwi ninyong tanan na kana gikan kana ni Sami Dakol. May pagwiwi usab atong kaubas buhat mga kaigsuonan pinakagwapo. No, pinakagwapo mga kaigsuonan atong Kuya Christopher Ojeda Gonzales Sia. Shout out diha kuya. All Homes PH o Lifestyle Home PH. Ay gala no, og gisa toy ganahan diha mangitag mga nindot ka balay. Daula las Christopher, Kuya Christopher mga higala. Kay daghan ka ng mga stock. Daghan ka ng stock diha mga kaigsuonan. Da ako no sa kuan All Homes PH o Lifestyle Home. So man kuyang All Home mura man nagkuan. No kana man baligaan na og kuan kuya. O mga properties man kuya. Naman toy All Home di may galas usas mga dako pod mga higalang mall diri may galas sa south. No, pero hisira na ron mga higalang ilang tindahan. An aran niyo dili gud ko mag-drive sa motor sir kay akong bana namatay gud tungod sa motor. Lah, nabangga sa pareho nga motor. Pareho patay on the spot, namatay ako bana pagkagabi padayon iya kabangga namatay. Sus mao lagi na mga higala. Mao lagi na may hapit nako natag-an eh. So ayaw nag drive mamaan. No mamaan ay nag drive sa motor. Pwede mag-drive ka sa motor, diha rasod yung balay. No, tuyok-tuyok lang ba da iskina ginagmay. Ayaw atong highway kay delikado mo naman kay experience ana. Delikado na ano, na experience mamaan day sa okay, wa naman day ni dalaga naman day ni karon. Dalaga man ni mamaan day karon. Okay, kuan man ni na wagtang pud ang iyang na kuan na pud ay na bugtuan po din sa kuan pinalangga niyang bana. Wala na partner. Wala nga focus lang taan eh. No? O niya real estate tourism na kuya. All Homes. Okay kuya. Mao din na kuan din na real estate tourism na kuya. Mayo okay day kayo. Sa una mga higala diha po tag bachelor mga higala realty. Ana karon mga kaigsuonan kay kinibang na kuha na po lain na po ang mga career na to nga giatiman munang na wani na po ta mga higala na mga broker mga higala no nga mga realty mga higala muraga siguro kung natay panahon matagaan na tog oras mga higala mo balik ta na mga kaigsuonan anang pagpaninda mga higalag mga balay gyuta basin pohon ato nang manihoon depende lang mo higalag asa taan ni mahimutang sa kapalaran. Ay, matod pa ni Ma'am Ann Aranio. Never good sir, maski pagsakay sa motor sir, mahadlok na gid ko. Yes, single na gyud. Ay, single. Makaingon na puntahan ni Ma'am Ann og inani. Mauna mga higala. Niya sakay daw motor panag sa ma'am no. Dili lang ingon nga di na kamo sakay kay karon mga higala tungod sa kamahal sa to gasolina. Arang-arang lang po ni mo sakay og motor. Motor lang mga higala mo dol-dol mga higala ang atong gamiton. Niya kuya ali dire join sa amohang team LRA Cebu Dream Investment. I-try na to na kuya, i-try na to pohon. Kung doon na tayo mga extra time kuya. Ito nang manihoon kuya, basig makahalin taniga kuya. Mailan na naka makaalkansiya tadiha ba nga umaabot mga panahon nga doon na tayo mahipos o niya natay bahinon.
Mangita tag mga alternative karon mga higala tungod sa panahon nga wala di na gini. Na perti na gid mga higala pagka wala lesson na gyud. Anya looy kayo Tito Gipusel. Sani? Kapitan si Lolong Dacol from Lapidian, Zamboanga del Sur, November 8. Mao ba di ay si Lolong Dacol from Lapidian, Zamboanga del Sur. Ay mo ditong kuan di ay Sir Sami. Ay mo ditong kinini ang uyuan dito nimo. Bitaw mo to murag nag-live man to siya. No murag nag-live to siya samtang nasod silang sa iyang studio. No imo ditong uyuan. Ano ya shout out din ni Aldrin Baranzuela. Oy Dodong Minions. May pagwiwi Dodong Minions. Na ang motor dong kulang driver pataka lang og dasmag. Usap ni ako amigo. Pwede ra bang buutana ni atong amigo. Katawa ko na itong amigo kay bag-uhay pagyud gikan disgrasya po ni. Katong nga miaging mga adlaw. Bago pa gami mga higala naga-istorya mga kaigsuonan sawa pa tong pagka kuan pizza 31 at pizza 30 ni ato miaging buwan nag-istorya pa gani mi mga higala kauban pud niya nga nakasugat pud mga higala o disgrasya naun sa bang kalakihan nga siya nang pud hinuon moy siya nang pud hinuon mga kaigsuonan moy na disgrasya no may gani in town kalayuan sa Dios. Kay igyo ra pud na mapa in town itong Dodong Aldrin. Doon po ni mga higalay kinini ang agod-agod. Na po ni agod-agod nga ginagmay baka na pang yam-yam diutay. Sa di pa na siya mo sakay sa motorsiklo. Na pa na siya ipangdihog sa iyang lawas. Nanay mga lana nga ipangbutang para ilikay mga higalas mga dagko nga mga kuan. Ito may na mga higala no. Nagsakay nimo sa imong sakyanan motorsiklo man na mga higala o gininian motorsiklo man kana og four wheels mga higalang sakyanan mga liya jud ka usa ka sa kahitasan no kay para pud mga higala giyahan pud ka ba na priso ang kapitan Kail Daan kuya na priso dayon no maisan no siguro atong takna mga higala mga kawiwi alas 9:04 nas kagabion diri lamang gihapon mga higalas atong panag-uban inyong atong tulumanon mga higala sa DYKN online or radio. Samtang mga higala kaganiha mga kaigsunan. Samtang mga higala nga nagpadayon mga higala ang hearing kaganiha sa House of Representatives mga higala didto mga higala sa Kamara. Ang kini si Ramel Madriaga mga kaigsunan apirti mga higalang bakho. No perting bakho mga higala samtang nagbasa sa iyang apidabit mga higalang gisumiter dito mga higala sa Kamara. Perti mga higalang dangoy-ngoy mga higala unsa ka to mga higalang dangoy-ngoy baka to mga higala sa kahadlok o dangoy-ngoy to mga higala tungod sa kaguol mga higalang unsay gisamputan mga higalas kadto nga dako kayong salapi mga higala na matod pa nga kini di ay si Ramel Madriaga mga higala matod pa mga higala nga kini day siya usa day mga higala usa din ni ka bagman mga higala mga higala sa atong vice presidente nga si Inday Sara nga mao mga higala gigisaron didto mga higala sa nga mao mga higala gigisa didto mga higala karon sa nagapadayon mga higalang kuan didto sa House of Representatives mga kaigsuonan. Kini pong atong mga katawhan, mga amigo, mga higala social media, agibuhatan po dayog memes mga higalang katawanan.
Abi kay mihilak man mga higala sa Ramel. No, unya ingon sa Ramel nga perting daghana bang luha na ingong magluha mga higalas kanang kanabitong nag-umido ang kalangitan. Porpida gini mga higala mo buhat og kinini ang mga AI mga higalang mga hilak-hilak. Uso na karon mga higala panag karon gani nga usahay magpanagana na tagtuo. Tinuod baka nini o AI ra man kani kay ang AI mura pug tinuod nga tao. Moto ganiha mga higala nga okay, mga alas 3:30 gipapauli na mga higala dito sa iyahang balay nga piting dakoa. Katuya sinina bitaw nga nakayelo siya. Dito gi kuan na siya gi kustodiya ng mga higala dito. Pag human niya mga higala basa sa iyahang mga pidabit. Tawagon niya to mga higala kung adto na po mga lain na po nga mga pangutana. Perti mga higalang kuan oy. Daghan kayong mga gipagawas nga mga kuan. Daghan kayong gipagawas niya nga mga istorya. Batok dito mga higala sa iyang matod pa iyang amo sa una. Una nga-apil daghan na nga-apil mga pangan mga higala. Inana niya dagko kayong kwartang ipanghisgutan. So mo na mga higala ato lang na musubay lang ta ni. Subayon lang nato mga higalang sunod tipik ug sunod mga anib mga higala ning ilang gipahigayon mga higalang pag-imbestigar kalabutan mga higala sa budget mga higala ni kuana ni Vice Presidente Inday Sara. Supplemental affidavit ito'y tawag nila na Una lain mga higala nga atong hisgutan. Pinaagi po ni mga higala dito ito nakitaan mga higala sa mga social media karot. Nangayo mga higalag pasaylo mga kaigsuonan ang atong Superman. Pwede dako aglawas sa baning sir. Nangayo tintaon og pasaylo mga higala si DILG Secretary John Vic Remulla. Tungod ato mga higalang pagdakop sa usa ka lolo. Tawag lang itong lolo, bisag bata-bata pa edad ato, lolo na tawag. At tungod mga higalas pagdakop mga higala nga na natikitan mga kaigsuonan nga matod pa dito dapit sa ilang balay nga nagtrabaho, nagmasa og semento mga higala o nagitikitan gidakop o gipamulta mga higala murag dako-dako or magmulta. Muna mga higala karon nga nangayo og pasaylo, nangayo og pasaylo online diha sa kuan mga higala social media nga mikatap mga higala karon mga kaigsuonan nga nangayo og pasaylo in town si DILG Secretary John Vic Remulla mga kaigsuonan tungod atong kuan matod pa iya mangyong giangkon naama na mga higala social media Facebook mga kaigsuonan iyang giangkon nga sayop siya sa iya pagpa-implementar ingon na nga murag naa pa sila'y hiluton anak mga higala kung sa to'y angayan og dili. Gani sakto bitaw na mga higala way problema naman ang ingon nga kinibitaw magpatuman ta mga higalag balaod mga ingon pero ato sad siguro nang estudyuhan og maayo siguro lingkuran man siguro ang tao nagmaayo kung angayan ba gyud na ipa-implementar ngadto mga higala sa kinini ang publiko mga kaigsuonan kung angayan ba na siya dili kay kining atong secretary sa DILG mga higala kung siya na gani mahigala iya naging baba mahigala maoy mo pagawas og istorya atuhuan magyud na mga higala sa mga otoridad o moingon siya nga adak pa na ingon nga dagahukas delikado ani mga higala kini mga naligog dagat. Kana man nangaligog dagat ba nga uban ra ba diha labi na mga pariner nagabahag na lang ng mga higala. Mo na delikado din yan inibitaw gawas nimo inig human ubog-ubog anang dagat mga higala niya moadto nakasbaybayon sus naka bahag lang ka mga higala nakapurol.
Unsa kuwang na itong mga pulis siguro oy. Murag kuwangan na gyud natin siguro itong mga pulis kung kana tanan hinana. Dili maato na mga higalang panako pananglitan diha sa kadagatan mga higala adto mo mag-operasyon por pinang petindaghanan yung dakpan. Mao naman na karon tanan mga higalang maghukas labi na higala sa na may south area mga higala mosakay ka pa doon dito mga higala Alcoy adto na gyapon sa Bulhoon. Labi na dias may butanding mga higala nga nakita maginimos publiko na nga naglakaw-lakaw ng mga pariner mga ida sa tungas kalsada mga kaigsuonan nga nagabahag na nagabahag na mga higala kanang naay tap-tap sa ilahang dunghan. Na mga laki mga higala nagapurol rang mubo. Usaon naman ang inana og jutay rang ato ang mga kanang personnel. Usaon na di maato na ang uban na makadagan makalayo. Mo na mga higala nga mo na nangayo karon og pasensya ang atong DLG secretary mga higala nga kanang kuan pasaylo magpangayo siya pasaylo dito sa mga katawhan mga higalang ubay-ubay ra ba kuno mga nadakpan na ubay-ubay pud mga higalang murag dako-dako nang na murag dako-dako na mga higalang na kuan nahipos murag dako-dako nag nahipos nga sa lapi mga kaigsuonan. Ay hinani mga higala dali ra kayo kung dakop lang dali kayo. Ana kanang na mga lisod nga dakpunon mo na pitindugaya. Una-una siguro na kini ay mas dali kini gusto kang kanang ubay-ubay nga madakpan kini nga balaod oy dali ra kay tanan. Katanan nga maghukas na pang dakpan na. Ira na bala kana kutob siya maghukas bisag nangguna di ala dakpa. May butang siguro nagkuan yun kanang basig mausab na siguro na mga higala pipila ka mga buwan. Kay naman kuno usbon anak mga higala. Kana hinong korpyo mga kaigsuonan daan pa man sa una. Kanang korpyo mga higalang kutob alas 10 mga kaigsuon daan pa na sa una. Galing lang sa una kay kadto mga minor de edad. Na karon mga higala gikan 28 anyos pa ubos. Unya ang kadto mga higalang mga 28 anyos unyag masita mga higala daghan ra pa kay pangutanag din gikan. O di gani, babaw na po nagtawag siguro sa ginikanan. Kinsa may imong guardians, kinsa may imuhang ginikanan, pare ato dali kinadakpan ka. Ano gana ng korpyo o gana po ni ang video key mahigala mula pa sa alas 10. Tao na po na mahigala pero karon lahi lang nun kay murag tibuok na gyud Pilipinas mahigalang ipa-implementar. Nakamo diha mga higala nga mga tigdugay mo ulis pa ni malay. Tigdugay mga higala mo kini ba magsiglaag. Kini mga higalang magsigdit-dit og biting dugaya kayo mga higala nga. Magpanagana na mga higalag buhi kay magsigig lambiyong. Mo na panahon mga higalang sayo na mga uli. Kana para nako doon ang po na mga higala epektong dako kaayos tanan. Labi na mga higalas mga kabatanunan mga kaigsuonan. Labi na panahon karon mga higalang murag delikado nang tungod mga higalas mga kanini ang mga daghan na kay mga dautan karon mga higala tungod aning mga asos demonyo mga kaigsuonan nga may kuan ba may latag na mga higala bisag asa na lang mga higala. Bisang asa ng kapupudan mga kaigsuonan. Okay po na siya kay para maiwasan po mga higala. Maubos-ubusan, maminus-minusan po mga kaigsuonan. Ang kinini ang mga krimen mga kaigsuonan. Pero dapat ibutang po mga higala sa saktong pag-implementar. Dili kay nagkuan ka na kanang naay nagtrabaho dito nagbuhos intaw nagmasag simento kalito na po dito mahigalag duol unya man tikitan mahigalag dakpon pertin taong sukuag na luoy po din taong lola dito mga kaigsuonan okay ngano ko nung ginana ko nung balaod muna nga nangayog pasaylo nangayo intawag pasaylo mga kaigsuonan
Atong takna mga kawiwi, alas 9:17 na sa atong panag-uman. Sa atong tulumanong kasika sa kagabhion. Laing trending mahigalas online mahigala. Ato gyud nahigalang murag ubay-ubay gyud nakakita ani karon mga kaigsuonan. Aperte alegriha pod kay ning atong presidente ay. No, aperte alegriha gyud kayo ba? Alegrihon pod ba? No, kanang joker sad kayo sa ngatanan. Ado na pod mga higalay karon dali pod kayo magpakatawa mga higalas katawan. Abi kay mga higala trending naman gyud kuno kayo na. No, sige magpangitang mga katawhan gyud kinalagi kuno mga katawhan sa social media. Dali ra kuno kaayo kanang kuan ba mangita si presidente, mangita kung naasa na ang atong presidente. Dili na makita nila pipila ka mga minuto, pipila ka mga buwan, pipila ka mga adlaw. Mangita na sila mga kaigsuonan kung nasaan na ating presidente. Amo na mga higala nga, hinggawas mga higala. No, may katap mga higala kaigsuonan mga kawiwi. Ang kinini ang mga patakag mga istorya mga kaigsuonan. Mga buhat-buhat nga mga istorya mga higala nga naglain kunong lawas atong presidente. Oy. Not pilingwil kuno mga higala ang atong presidente. Mato mga higala, puslan man mga kaigsuonan. Matod pa mga higala, puslan man nga ingnaon tang naglain ang atong lawas. Iba po kay ning uban nga kuan ba kanang kana bitong magkuan ning taon po kung naunsa na. Agi pakita bitaw ni presidente mga higala nga gipadong siya ngadto mga higala sa press briefing. Press conference ba to mga kaigsuonan? Nag-jogging mga higala bisan naka sinina og kuan. Naka formal attire mga kaigsuonan. Dito iyang gipakita nga nag-jogging, nag-exercise, nag-jumping jack mga kaigsuonan. Mo tong mga kaigsuonan nga porpida. Piting nindota pag kuan na mga kaigsuonan piting jumping jack na dayon niyang so dito mga higala sa mga nananaw din mga higala dito sa mga media mga kaigsuonan. Ambak-ambak mo sa dito usa sa istorya. Mayon na siya nga bisan paghihagit pa to nilang mga iya paghihagit mga kaigsuonan ang katong mga katawhan mga higalas na social media nga dire kwanta bisan pa maglumba tagdagan magjogging tag kisay taas og hangin nato diri mga higala. Atong takna mga kaigsuonan alas 9:20 na sa kagabhion. Daghang salamat mga higala sa pagwiwi nato karon. Salamat kay higala sa inyong pagduyog kanato karong gabhion na. Unya sa sunod na pod mga higayon mga kaigsuonan diri lamang sa atong panag-uban napopo sa mga higala ang atong panag-uban. Sa sunod na lang mga higala pong mga panahon samang takna samang higayon. Diri lamang hapon sa DYKN Online Radio. Kini lang gihapon yung ubos ng higalas kahanginan tay tiroy lang gihapon. Daghang salamat mga higala ako mo mula bigar na. Ako mo bilin ninyo mga higala sa ingon. Ang kadaugan walay kapakyasan apan kung mapakyas man kamaong mubarog sa kamaturan. Daghang salamat ug maayong gabi.